Little faith can accomplish great things if it is placed in the great God. Bisan gamay, imong pagtuo, kaya ni siya maka-accomplish og mga dagko na mga butang kung imo kining ipahimutang diya sa dako nga Ginoo. O sa ingon ni Jesus sa liso sa mustasa. Ingon niya kung aduna kay pagtuo nga sama kagamay sa liso sa mustasa. Balo mo liso sa mustasa? Ang mustasa usa ka dako nga kahoy. Pero di ba sa kung nato sabton, kung dako nga kahoy, dako pud ang liso. For example, mangga. Liso ana dagko. Pero kining liso sa mustasa, gamay siya kaayo, gamay pa sa munggos. Pero pag mutubo siya, usa ka sa kadako nga kahoy. So ingon ni Jesus Christ, kung ikaw adunay pagtuo, nga sama ka gamay sa liso sa mustasa, pwede nimo manduan ang bukid nga mubalhin sa iyang nahimutangan. Imagine mo na, grabe ang mahimo sa pag-ampo, bisan unsa ka gamay. Muna ingon riya, bisag gamay imong prayer, mahimo na siyang dako kung imo kanang ipahimutang sa dako nimo nga Dios. We take advantage of that open gate through prayer. Tanawa in Matthew chapter 18 verse 18 to 20. Take this most seriously. Seryosuha kini. Seryosuha. Basahon nato sa Bisaya. Seryosuha ang kahulugan ni ini. Ingon sa 18, ingon riya, sapagkat tinuod sultihan ko kamo, nabisan unsay inyong bugkoson dinhi sa yuta, dito sa langit ilhon kini nga binugkos, ug bisan unsay inyong luagan dinhi sa yuta, dito sa langit ilhon kini nga linuagan. Ug sultihan ko kamo usab, nga kun ang duha kaninyo mag-uyon dinhi sa yuta, may tungod sa bisan unsa nga ilang pangayoon, alang kanila buhaton kini sa akong amahan nga anaa sa langit. Kay diin may duha o tulo nga nagkatigom sa akong ngalan, ana ako sa ilang taliwala. Pagka lami hunahunahon, nga sa diha nga kita mag-ampo sa Ginoo, managtapok o mag-ampo sa Ginoo, dili gayod imposible na tubagon ta sa Ginoo. Ang Ginoo mamati ka nato. Kay kung say ato ang giila diri sa yuta, ilhon kini dito sa Ginoo nato sa langit. So sigurado kita na kung kita magkahiusa sa pag-ampo, paminawon o dunggon kita sa Ginoo.